What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel, and for today's video mga idol ay update ta mga idol sa Ukay shoes. Before anything else mga idol, before ta magsugod, shout out sa KDI sa mga security guards sa SMC side. So shout out sa inyo diha. Thank you so much for supporting my channel mga idol. Nakalimot ko sa pangan sa nagpa-shoutout, basta shoutout sa inyong tanan diha to all the security guards. So karon mga idol, nako diri karon mga idol sa Octavian. So sa last na kong uploads mga idol, mo ni siya akong giari kada new arrival nila. New arrival sila karon mga idol sa ilang mga sapatos. So katong ni-request og garments mga idol, di kay nako makuha ng garments kay daghan kay sila garments, madugay ta, mataas atong minutes kung atong itagsa-tagsa. So ari lang ta sa mga sapatos kay mo may atong content mga idol, mga Ukay shoes. And flex lang din ako mga idol, akong gipa-customize nga Air Force 1 Chicago ni Marco Antonio Santoson. So thank you so much boss sa imong pagkuan, ipakita na ko ninyo. So mo ni akong gipa-customize. So katong ni-request nga ako daw ipakita ikahuman. So ang color ani mga idol is violet. So dili mo ganan sa colorway, so ang gipa-usab sa ito Chicago. So okay gyapon ni siya. So radri nga corner ilang mga sapatos mga idol diri dapita. So medyo daghan pa kay mga tao no, basta new arrival. So basta new arrival mga idol, expect dito sa price. Ngayon na dito. Radri nga corner ilang mga sapatos mga idol. Diri dapita. So dito diri nga size mga idol kay mga big size siya mga idol. So mga American size. Then diri nga size kay sagol siya, pwede siya sa men's, pwede po siya sa women's, kay na may mga quandary, mga size 7 pod nga men's, kaya ako size 7 man ko. Dagan sila mga bago mga idol. So na karon nakaabot na jud og Air Force 1 sila diri. Pag last nila nga new arrival wala sila Air Force 1, karon nakita na ko og Air Force 1. So same sa ako ang favorite sa nako nga sapatos nga ukayon mga idol is Air Force 1 kay comfortable siya sa tiil. Ipakita na ko nyo ang birol sa mga sapatos ug katong ni-request og Converse daw og Vans nga i-features na ko. Na sila Vans, napod sila Converse. Ipakita na ko later. So na sila yung mga Converse mga idol, Chuck Taylor. So ano siya lang Converse. So mga slightly heel drags lang siya mga idol. Converse size ko ano siya. Size 8. Size 8 siya mga idol. So napod sila diri mga Vans. So Vans nga triple white. Sila Vans. So tanan na to ang size. Size 7. So size 7 siya mga idol. So katong kisa to size 7 diha. So diri nga side mga idol, dagan sila diri og mga dagko nga size. Na mga Vans og Converse. Kay Vans old school pa. Sa hilig og old school, nasa sila old school. Size 8.5. So size 8.5 siya mga idol. Nabot sila yung Puma. Slightly heel drags na siya. Puma. So diri nga side mga idol, na diri ang mga kasagaran mga pambabay. Then sa kasagaran sa god mga panlalaki sakto pod siya sa pambabay nga size.
Mas like Adidas Superstar. Size 4 siya mga idol, so gamay siya. Size 4 sa pambabae. Old school sa pambabae. Sila mga old school rin mga idol, kay dili pa kayo siya medyo fade. Di para sa uban nga fade na kayo. So yung suede ug yung canvas dili pa kayo fade. Crispy gyapon niyang kuan. Solid gyapon siya. Size focus 5.0 sa men's, so sa women's kay 4.0. Nasli mga pang basketball, yeah. Pang basketball. Ini pwede pang forma. Nadri lang paano mga idol. So na sila mga dagko nga size diri mga idol. So daghang kay nagyon mga idol nga if mag-features daw kog yung arrival diri sa Octavian, dili daw nako butangan og price. So if ay lang mga idol, ang ilang sapatos diri ang presyo is nakadepende siya sa sapatos. So if namoy marian maganan nyo pangutana lang mo kay dili pareha sa uban o kayo-kayan nga nasa lay presyo sa lapalapa. So kini siya wala siya presyo sa lapalapa. Kung namo gana example kini pangutana mo kung pila kay sila ray mo presyo. So atong mga Under Armour, nasa sila Under Armour. So karon pa ko nakaabot sila og Air Force 1, so nawala sila Air Force 1. Air Force 1. So karon ang gipangita nga Air Force 1 is triple white. So ipakita na ko ninyo tagsa-tagsa mga idol ang mga sapatos ug ang size, then sa price depende gyud siya sa sapatos. So dili pa ko kakuan kung pila ang price. So much possible 1k plus gini siya basta new arrival. So napod siya wala kabot og 1k, depende sa condition. And sa katong nangita og Jordan 1, wala pa sila Jordan 1 diri, wala pa ko kabot so far. Sukad-sukad wala pa ko kabantay Jordan 1. And kanang inyong gingon nga Jordan 1 sa night market, yung gingon sa ko nga Jordan 1, akong maingon nyo is off na siya. So off, so bantay lang kita kung mangukay mo sa night market na masagol nga Jordan 1. So ako lang ikon nyo off yun na siya sa katong nagpakita na ko og tong Jordan 1 nga black 2. So idol, akong maingon nyo mga idol, off to siya mga idol. So bantay lang kita, dapat ipa-legit check yun daan. Dagan sila mga solid pairs karon rim mga idol, and dapat sila mga tagko, so mix brand siya mga idol. So sa uban wala kay ko kaila sa brand, so na sila mga pang soccer. Oh, sa pilig og soccer dia. Na sila pang soccer shoes. Size
Size 9. Size 9 siya, size 9. So mag-thumbnail sa akong mga idol. So nagan din leather. Nike. Size 6. Sa pambabae. So diri nga side daghan gyud siya mga pambabae. Diri dapita. Diri. So nasa mga Air Max 1. Sa babae 6.5. 6.5 siya. So good condition pa siya. So slightly heel drag. Size 7 sa pambabae. Size 7. Ano siya. Ano siya. So suede. So ang imong kuan ni guys, ang imong kontra lang gani sa suede kay ma-fade. So ang imong kontra sa leather kay kana mag-crease. So mura gina siya sa katong nangutana. So size 7 siya sa pambabae sa hilig og high cut ug sa mga hilig og purple. Then na siya mix nga blue nga colorway. Siya. Then ari na pud ta sa big size para na pud sa mga panlalaki kay basin makaingom no puro ra pambabae akong gipakita. So na po yung mga panlalaki diri sa nga mga big size. So katong ni kuan og Vans. So nanay mga Vans diri nasli mga Vans. So kini size 7 men's kini triple white Vans. Kani. Napod sila yung mga Converse. Size 10. Converse. Na Vans old school. Sa katong hilig Vans old school, size 8.5. Siya. Kani siya. So medyo kuha lang siya guys, nangapak sa inyo yung kuha sa sulod. Pero goods gyapon siya sa gawas. Dili pa siya ngon fade ang yang canvas. So mo na to guys. Thank you so much for watching, and by the way gadali mo ko kay padong ko duty and napasad ko yung meet up unya. So katong mga nangita ako na maligya sa sapatos guys no, mga selected lang. So karon ang akong baligya karon kay Nike Air Warachi pa lang, usan lang kabuok kay ang usan na sold man pamabay. So karon lang siya na sold, meet up mi ganina. And thank you so much for watching. Kung bago pa lang ka sa akong channel, don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa akong mga bagong videos. And katong ni-request unsaon pagpaputi ang sapato sa sole, ato nya nang ikuan next vlog kung unsaon pagpaputi ang sole para na sa Air Force 1. May ngani kay mangyelo gani siya ilang nakoy mga tips ninyo kung unsaon paglimpyo sa sapatos labi na sa canvas nga white katong nag-yellowish unsaon pagpaputi. So tudluan ta mo mga idol kay kumain yung request. So thank you so much for watching kay nagdali ta padung data duty. So kung ganahan mo ari mga idol at bangar ni siya sa colonnade or kuan literal Imlo Wheeler at bang gid siya sa Imlo Wheeler. Dako kay siya nakabutang Octavian, naka new arrival sila karon dagan pag sila mga solid kicks. So thank you so much for watching mga idol. Bye bye, God bless, pretty tit, pit senior mga idol.